Marcos 7. Ang mga Pariseo o pipila sa mga magtutudlo sa balaod ngagikan sa Jerusalem mialirong kang Jesus o namatik na nila nga may mga tinun-an ni Jesus nga nangaon nga hugaw og kamot sa ato pa. Wala sila makapanghunaw sumala sa paagi kagitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tawo. Kay ang Hudeo God labi na ang mga Pariseo nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili sila mukaon kun dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi o mukaon bisan unsa inig-abot nila gikan sa merkado gawas kun makapanghugas una sila. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman sama pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan, nga bronze o mga higdaanan. Busa nangutana kang Jesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan? Nangaon hinuon sila nga hugaw ug kamot. Si Jesus mitubag kanila, mga tigpakaron ingnon, wala gayud masayop si Isaya sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo sumala sa nahisulat. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. O midugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulon-an nga iya sa tao. Ug miingon pagayod si Jesus, maantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matungman ang iyong kaugalingong pagtulon-an. Kay nagsugo si Moises, tahura ang imong amahan ug inahan, ug ang magsugdig daotan batok sa iyang amahan ug inahan, kinahanglan nga patyon. Apan kamo nagtudlo nga kun ang usa ka tawo may butang nga ikatabang unta sa iyang amahan ug inahan, apan moingon siya, korban kini, nga sa ato pa iya kini sa Dios. Dili na siya kinahanglan nga motabang pa sa iyang amahan ug inahan. Niining paagiha wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulon-an nga inyong gipasunod sa uban, ug daghan pang mga butang nga sama niini ang inyong gibuhat. Unya, gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug giingnan sila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tawo dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mo kadtong mugula kaniya. Sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan ug misulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an tungod sa maong panultihon. Mitubag si Jesus kanila, ang inyong panabot samara sa uban, wala ba day kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tawo dili makahugaw kaniya, kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing kundi ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. O mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya, kay gikan sa kasing-kasing ang tawo makanuhna og daotan, makahimog sa lawayong
pakikhilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagka mapahitason o kabuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Unya mibiya si Jesus ug miadto sa kayutaan duol sa syudad sa Tiro. Mipuyo siya sa usa ka balay ug dili siya buot nga may mahibalo niini apan wala gayud siya makatago. Dahil usa ka inahan nga may anak nga babae nga giyawaan. Sa pagkabalita niya mahitungod kang Jesus, miadto dayon siya kaniya ug mihapa sa iyang tiilan. Ang maong babae usa ka langyaw nga didto mataw sa Phoenicia sa Syria. Gihangyo niya si Jesus sa paghingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Jesus mitubag, kinahanglan nga unahon pagpakaon ang mga anak. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Mitubag ang babay, apan sir, bisan gani ang mga iro diha ilalom sa lamisa, makakaon man sa mumho sa kabataan. Ug miingon si Jesus kaniya, tungod sa imong gisulti makapauli ka na, ang yawa migula na gikan sa imong anak. Busa mipauli ang babae sa ila ug iyang nakita ang iyang anak nga naghigda. Wala na diha kaniya ang yawa. Unya mibiya si Jesus sa kayutaan sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ug sa yuta sa Decapolis balik sa lanaw sa Galilea. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus ug mihangyo sila kaniya nga hikapon niya ang tawo. Busa gipalayo siya ni Hesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang dalunggan sa tawo pinaagi sa iyang mga tudlo. Unya nanotho siya ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit, nang hupaw ug miingon sa tawo, Ephata, nga sa ato pa, maabli ka. Ya diha makadungog na ang tawo ug maayo na siya musulti. Ug gipahimangnuan Jesus silang tanan nga dili kini ipanugilon kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilon niini. Og natingala pag-ayo ang tanan og miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan, bisan gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog og ang amang makasulti.